kaninyong tanan mga kaigsunan. Welcome sa ato ang summary sa atong leksyon dinhi sa atong programa sa Takna sa Pagtuon. Aniya na kita sa leksyon numero 7 o ang uluhan mga higala sa ato nga leksyon maong retributive punishment. Uban ka nato mga higala ang atong madasigon nga mga director sa kaumhan sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Sigundino Asoy and Ma'am Pinky Gulfan. Maayong adlaw ipapahulay kaninyong tanan. Maayong adlaw igpapahulay usab labi na sa atong mga suki nga mga kahigalaan o mga kaigsuonan nga naga sunod sa atong programa Takna sa Pagtuon. Ako sa yukbo pagtahod sa itong mga kaigsuonan sa Tibuok Mindanao, sa nagkalain nga mga mission conferences, labi na yun din sa atong area sa North Central Mindanao, sa Cagayan de Oro, o sa Bukidnon nga area, o sa ato sa Butuan, ang Northeastern, sa Western, ang atong buhatan sa Osami City, ang sa Davao Mission, o ang sa Jensan, o sa unom ka mga mission conferences nga niya sa atong area sa Tibuok Mindanao. Malipayon kita mga higala nga doon lang kita'y GSAT nga ang atong satellite ga-operate na ug makita kining takna sa pagtuon dili lang sa Pilipinas kundi sa lain nga mga nasod sa Asya. Og balik ta sa atong leksyon mga higala. Ang atong leksyon, ang uluhan sa leksyon numero 7, retributive punishment. Kaning pulong nga retributive mga higala, wala ni siya exact equivalent nga Cebuan nga Bisaya mga higala, pero igagaw ni siya sa terminolohiya nga balos, imong nadawat, imong naani, imong na kana nga mga pulong mga higala, Reward mo recompense reward mo na siya ang kung naay exact nga Bisaya nga naas inyong unahuna karon mauna na mga higala. Basta kay ato gini binisayon mo na siya balos ba nga silot. Mao na siya mga higala. So ang translation tingali sa inyong leksyon lahi sa translation namo, pero maura na ang kahulugan mga higala. Atong basahon na ang ato nga memory text. Makita sa Job chapter 11:7. 11 verse 7. Nagaingon, makakaplag ka ba sa Diyos pinaagi sa pagpangita? Makakabot ka ba sa pagkahingpit sa makagagahom? Niya mga higala, human nato matun-an sa milabay nga mga leksyon ang point of view ni Eliphaz atong tan-awon nato kadyot mga higala ang point of view sa duha ka higala. Hinumdumi nga tulo ni kahigala ni Job, si Eliphaz, Bildad o si Sufar. O pare-parehara ang content mga higala. Primero to sa ilang pagbisita, ilang gibati ang kaluoy nga tukang Job. O gani sulod sa 7 ka adlaw nagpabilin sila nga naghilom lang tungod kay di nila masugid, dili nila dunay walay pulong nga muguwa sa ilaang pagtan-aw sa kahimtang sa pag-antos ni Job mga higala. Mao na nga naghilom silang tanan sulod sa 7 ka adlaw. Apan sa diha nga nagsugod na og istorya si Job mga higala, mahitungod sa iyang pagka-inosente, mahitungod sa iya ang mga questions, nakaplaga na to nga ang iyang tulo ka higala mas daghan pa pug ikasulti di ay bato kaniya, no, regarding the situation. And many times mahulog ta sa maorag gihapon nga tra Pastor Asoy o Ma'am Pinky, no, kung magtanaw ta sa mga kaigsuunan, mga tao nga wala ato makita nga sila gaantos sa hilabihan gayud, naay conclusion nga moabot dayon nga tingali kana siya nakasala, tingali kana siya mo naay kuan pare-pareha sa conclusion nga naabot nilang Eliphaz, ni Bildad o ni Sufar. Natural gyud tingali na pasugingking sa atong eksperyensya ba, di ba, kita tanan. Kada bitaw mo bisita ta og naay mga nagbalatian, inay unta nga mo-comfort ta, moingon man ta nga tungod man gud na kay imong binuhatan man pud, murag di man po ka maig binuhatan, murag sakto po na nimo.
O sa uban pa ng mga term, may recipe po kang ninana ka kay dili mong katarong pod. Pero sa kaning case Pastor Gingging, lahig yun sa atong lesson ko, atong aplikaw ni. O tinon ni atong bantayan mga higala nga ang kalahian nila dako kayo tungod kay sa kasulti na ni Pastor Asoy, ang kalainan tungod kay kani si Job o ang iyang tulo ka mga higala wala gid sila kahibalo mahitungod sa background ani sa Ginoo og kang Satanas. Og mao na wala sila kakita sa mga sirkumstansya nga nagalibot ug wala pud sa kahibalo sa katapusan. Apan sa mata sa Ginoo nahibalo na siya sa katapusan. Pero mao na, it's very easy to conclude. Mao na mga higala ang kuan. Ang nahitabo god sa ilang nakita kang Job, murag ang ila dayong naabot silang hunahuna nga kindigin tawanan ni nagin ni sa sala kay usually ang pag-antos mao na siya resulta sa sala. Sa human perspective na. Wala sila kabalo nga kanang problema day sama sa imo nang nalitok nga ang behind ana ang great controversy sa ni Satanas og sa Dios nga gipamatuod nila og unsa gyud si Job luyo sa mga pagsulay. Ang cause and effect relationship pang higala mao na ga-operate sa utok sa tao. Mao nang gipresentar ni Pastor Asoy kaganina nga natural lagi kay sa tao nga mo conclude kay makita magud nimo ang imong pamaagi sa imong pagkinabuhi. Og hinginom ka nag-ani ka na. Sayon na kay conclude nga og ikaw nagka-cancer o unsa pa imong sakit. Og ikaw hinigarilyo then nagka-cancer imo ang baga at sayon na kay i-conclude mga higala nga tungod kay ikaw hinigarilyo man. Pero kung tan-aw nimo ang leksyon, dili tanan ingon na kay naabi apoy sa tibuok nilang kinabuhi na nigarilyo pero wala gid gihapon nakadawat og cancer. So unsa nimo pag-explain na lain-lain di ay ang pagtratar o ang balos o ang pag-ani sa mga tao atubangan sa Ginoo. Mao na nga atong susihon kani nga leksyon. Siguro pod Pastor Asoy og Ma'am Pinky, dili po nato mabasol si ang tulo ka higala ni Job nga mao po to iabot silang hunahuna tungod kay nasayod biya mo nga ang libro sa Job usa sa mga pinaka sayo earliest nga gisulat, one of the earliest. Kay ang Genesis ug ang Job mo may una nga libro nga gisulat sa Biblia mga higala. Ug matud pa sa pagsulat ni Moses niini, ang mga katawhan presko pa kay silang hunahuna ang nahitabo sa lunop nga maoy divine retribution or retributive punishment. Langit nun nga panimalos. Langit nun nga panimalos mga higala nga siguro sa ilang hunahuna kay ingon ana man ang dagan ang Ginoo tingali kay ang ilang insistence pod mao nga ang Ginoo Dios man sa hustisya. Mao na nga angay ra po na nimo Job kay siguro naa kay sekreto nga wala mi kahibalo pero angay ra po na nimo. Mulagang kalisod kaayo pastor kay kasagaran sa mga tao ang ila dayong makita ang kana bitaw ang gawas nun nga kahimtang nga moingon dayon mo conclude dayon ang taong moingon nga resulta na sa iyang pag-abusar sa lawas. Kay naamang gyud mahitabo pod og pag-abusar ta sa lawas, no? Pagkaon sa mga dili maayo kanang makataas og blood pressure, makataas og sugar. So natural consequence na kibali balos na sa abuse sa panglawas. So ang akong pangutana pastor, unsa naman lang ang ato ikasulti daning mga tawo nga nagani uban mga pastor. Unya pare atong duha na to ka tulo ka pastor nga nagsakay og eroplano nga ang ilang tuyo sa paglupad buwat man sa Ginoo. Unya nakras ang eroplano. Dili man to kay ilang tinuyuan. Kana mga higala, later on ato nang tubagon pinaagi sa dapit na sa conclusion pero reserve to na nindot kay nga panghunahuna Ma'am Pinky. Pero ato sundon sa ang gisaysay. Ang gisaysay mga higala ni sa previous si Eliphaz o karon si Bildad mga higala o si Zophar pareha pod ni ang ilang point of view pareha og kuan point of view ni Eliphaz nga insakto pod. Insakto ang ilang point of view tungod kay ang Ginoo
hustisya ang Ginoo gamhanan kaayo unya Magdala siya balos. unya Balos gid siya sa tanang binuhatan. sakto na anya ang Ginoo dili matugkad nimo ang iyang kaalam o kaning tanan nga mga butang nga ilang gisaysay in defense of God insakto ni tanan mga higala ang application lang tingali mo dili Para insakto. nako pasuging walay sayop ang ilang sa ilang kuan ani sa ilang una pero ang sayop man gud ani nga application ang naa sa ilang mind murag maingon nato nga correct pud ilang theology no nga ang Ginoo man gid hustisya mobalos gid siya sa dapat binuhatan sa tao pero ang nakasayop lang ani kay si Job man gud kun imong tan-awon ang iyang background tarong siya nga tao dili man siya dautan dili man ni applicable sa side ni Job tanawa ano applicable kad imong tan-awon sa first chapters nga atong natun-an si miagi si Job righteous, blameless, di ba? Ato man ang gimensyon, di ba? Ato man ang nagian siya magi mga leksyon. Unsa ni mo pag-ingon nga si Job na panimaslan sa Ginoo nga dili man siya dautan. So dili applicable ani nga sitwasyon. When you say the bigger picture, sa kahimtang ni Job, ang balos sa Ginoo nga tukang Job later na kay dili man gyud ang iyang kahimtang sa pag-antos o katong iyang pagpangamatay sa iyang mga hayop ug mga anak nga punishment of his sin. It was a test nga inosente kay si Job. So gibalusan na sa Ginoo later na. Tinuod. Nindot pud kaayo mga higala nga ang Dios biya mismo may nag-pronounce nga si Job righteous. Tarong siya. Siya walay sala siya gali ga presentar kang Satanas nga tanawa. Nakita ba nimo ang akong anak nga si Job nga walay sala. So ang Ginoo mismo mura og insakto ang pinulungan sa duha ka mga higala niya pero ang ilaang conclusion kay sayop tungod kay sila miabot sa conclusion nga dili unta angay mohimo sila sa paghukom. Mao na mga higala ang atong usa sa mga butang nga atong bantayan nga dali na kaayo ta makalitok og mga pulo nga mahukmanon sa mga kaigsuonan nga nag-antos og nagkalisod. So dili sa akong tan-awan ni pasuging sa application ba sa atong lesson. We are more on application, di ba? Kay di more on theological man ni atong lesson. Ako lang nga kita untang mga kaigsuonan, mobisita sa atong mga kaigsuonan nga nas balatian. Magdala dili unta ta conclusive ba dili unta ta magdala ingon nga ato silang hukman kun dili magdala ta nila og pagpadasig ug paglaom nga malipay sila nga pastila no dili di inana ang Ginoo di ay gugma ang Ginoo grasya dili ingon nga ato ingon nga hustisya ang Ginoo tungod sa imong binuhatan dili so dapat comfort ang atong pagbisita dito sa mga tawo nga atong pabisitaan kun naa mangaling sila mga balatian. Pero sabi gid sapton pastor kay pananglitan na kay suod nga higala nga maayo sa pag-alagad unya kalit lang na ospital diagnose nga stage 4 ng cancer. Lisod kay nimo na sabton ba? Di ko ka nakasabot kay sa iyang mismo lifestyle makita man gid nimo tarong sa Adventista unya takulahaw lang naingon ana nga diagnosis oo. Although it cannot be compared sa kahimtang ni Job. Sa ato karon ang imong giingon nga dad-an nimo paglaom. Kabalo naman ta ana nga naay mga teksto nga magpadasig nato nga naay mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo para pod nga mahibaw-an ug asa tama ng atong pagtuo pero ang ending manggod ana murag physical outright ba ang ending kay mamatay man siya. So probably ang balos ana dito na sa second coming. Okay. Naay daghan nga mga explanation ana ma'am. Una, ang gisulat ni Ellen White nga nagaingon, it is very natural for human beings to think that great calamities are a sure index of great crimes and enormous sins. But men often make a mistake in thus measuring character. So usahay masipyat lagi ta kay ang ato amanggong tan-aon ang karakter hukom na dayon ta nga dili na mao. Nagaingon si Ellen White, we are not living in the time of retributive judgment. Dili pa karon ang panahon sa retributive judgment. Kanang balos ba sa Ginoo alang sa sala, no? Nga atong maani. Kundili good and evil are mingled and calamities come upon all. Dili mga higala kay ang tanan nga mga maot nga butang mahitabo lamang sa mga maot nga tao kay kun mao mura na siya og indirectly gan manipulate ang Ginoo og ang mga tao bisag wala
bisan ang mga tao og wala unta nila batia, di unta sila ganahan, musunod na lang gid sila tungod kay ang mga maot ra mga butang mahitabo sa mga maot nga tao, pero ang giingon dinhi mahitabo ang tanang butang maayo og maot ngadto sa tanan nga mga klases mga tao. So matarong kag dautan, madawat gid mo maka-experience gyud kag mga pagantos. Tungod kay ang atong kalibutan di man Dili man perfect ang kalibutan nga atong ipuy-an. So ang punto sa atong lesson nga dili dapat ta mag-judge dito. Dili ta manghukom dito nga tungod kay kaning tawhana nakasakit ani kuan gid siya na gid siya sala nga tinaguan dili ka kay ana kay sa kalibutan ang Ginoo naghatag man gadig ulan, di ba? Sa mga matarong ug sa dili matarong. Sa ato pang Ginoo fair siya sa iyang pagpahamtang tanan. Balance ang Ginoo, dili ka ingon ka dinhi nga kadto manggod kay dautan no. Nagtuo ba day ka og matarong dili pud makabaton og balatian. Nagaingon dinhi si Job was severely afflicted ug ang iyang mga higala nangita og pamaagi nga siya unta ilang dawaton kani nga ang iyang mga pag-antos resulta sa ilang sala. Ug aron bation usab niya nga siya naa na ilalom sa paghukom sa Ginoo. They represented his case as that of a great sinner, but the Lord rebuked them for their judgment of his faithful servant. Tanawa. Oh. Gibadlong sila sa Ginoo. Gibadlong sila sa Ginoo kay sayop man sila gyud, di ba? But the Lord rebuked them. Giingnan gyud gipahinom naman sila sa Ginoo nga dili lagi ni pwede nimo gamiton sa kang Job kay he was a faithful servant. Matinud-anon siya nga pagkatao, dili nimo na magamit. Okay. Now, padulong ta mga higala ngadto sa kanang tubag atong imuang mga pangutana ma'am kay lisod man na. Unas tanan atong hisgutan nga ang pattern sa divine retribution sa unang panahon sa Old Testament. Makita nato mga higala nga ang Ginoo dunay divine retribution. Number 1, ang nahitabo didto sa Garden of Eden. Okay. Katong they were driven out. Gihinginlan sila. Gihinginlan sila kay mikaon man sila. So ang Resulta balos hawa mo diri sa kuan paraiso. Ikaduha ang katong sa flood. Lunop. Ang lunop nga matod pa sa Genesis Kapitulo 6, di na gid makaya ang pagkadautan sa tao. Muna nga daghan kay makita nimo dinhi. Ikatulo kadtong Si Datam Abiram. makita nimo si Korah, Datan. Pag-rebuild din nila nga giklaro gid kaayo nga divine retributive punishment to. Sodom and Gomorrah. Mao to mga higala. Example ni siya sa gi-highlight sa balaang kasulatan sa Old Testament nga dunay retributive punishment ang Ginoo sa mga tawo nga makasasala. Og naghuna-huna sila nga tungod kay maumani ang mga nangapanghitabo god. Mao pwede tabo kang Job. Maupo ni kang Or Job. daily na siya applicable. Sa tanan. Sa atong lesson, klaro kayo, daily gina nimo pwede kay ang Ginoo giingon diri sa kang Ellen White, gibadlong sila sa Ginoo tungod kay giprove gyud sa Ginoo nga si Job faithful gid siya nga anak sa Ginoo. Di ba? Anak matinud-anon siya nga anak sa Ginoo. Okay. Karon mga higala, salamat kay ato naman ang nasiminto nga panghuna-huna, no? Nga dunay pattern og ato na lang tong pasayloon mga higala si Eliphaz, Silang tulo, Bildad og si Sofar tungod kay insakto ang ilang panghuna-huna mahitungod sa Ginoo mga higala, pero ang ilaang pag-conclude ila amang gihukman ang karakter ni Job mga higala. Mauna ang usa ka butang nga dili angay nato nga himuon karon nga mga panahon. Nala ko i-mention, Yes, Pastor, nga murag kumon ka ini siya mahitabo sa usa ka tawo nga kaniadto wala mag-alagad. Unya sa diyang nag-alagad na sa Ginoo, niabot niyang mga pagsulay. Ug ang kumon nga komentaryo sa mga higala mao ni, mao na kay balin-balin og relihiyon. O mao na nga nangamatay ang iyang mga anak, na purdoy ang negosyo. Sagad kaayo ni siya nga komentaryo sa mga tawo nga wala ka hibalo og unsa gyud ay ang kinabuhi sa usa ka tawo nga nagbag-o na. Kay wa man na pud sila kalibutan nga behind ani nga eksena na ay gyud kaaway nga naning kamot pagyud-yud ug balik ang natawana nga muundang siya sa pag-alagad. Posible po na, ma'am, nga mao gyud po na nahitabo, no? Tungod kay sama kang Job, gilutos po siya sa Satanas, no? Kana po nga tao siguro posible nga
wala siya sa latubangan sa Ginoo, gilutos lang pud siya sa Satanas, no? Unya ang mga tao dali ra kay nga muhukom ingon ana. Posible na nga ana, pero that is a very unfair statement kung imo na isulti karon mga higala kay ngano man dili pud tanang tao nga himbalhin og relihiyon nga miagig nga ana. Dili tanan. So when you make a sweeping general statement ngadto sa usa ka tawo mga higala, dili na siya kay kung imo biyang himuan pud tanan og statement sa mga tao pud nga wala na pud mag-alagad sa Ginoo, pwede po ka makahimo ni ana pero offensive maguna, makapasakit lang hinuon ka sa mga tao mga higala. Mao na nga atong likayan. Ang kahibalo sa balang kasulatan o sa Ginoo, makahatag na tog humpay nga labi pag makahibalota kung moingon ang Ginoo nga sila nga nag-aalagad ginasulayan gyud. O tinuod na, it is a biblical fact mga higala nga silang walay tanan, walay mga alagad sa Ginoo nga moderitso ngadto sa pagka-santos, maabot sa langit ng pulianan nga wala mo aging pag-antos. Pero atong hisgutan karon ang umalabot nga divine retribution, kaning retributive punishment nga gihisgutan sa tong leksyon. Kaning second death. Mao ni mga higala, no? Sa katapusan nga panahon, naagyoy final judgment sa tanan. Mao na ang ikaduhang kamatayon sa tanan na yun nato binuhatan. Human kita mamatay, unya pabanahon ta, kanang second death, mao na siya final gyud nga retributive judgment alang sa mga katawan sa Ginoo. Tinuod na mga higala, no? Kanang sa katapusan pa man nga panahon gyud. Human pa mangani na sa sa millennium. Human sa kalibog ka tuig. Human sa kalibog ka tuig, inigpa kanaog na sa bagong Jerusalem. Mao na mahitabo ang tanan nga mga daotan pag silutan. So balik ta sa pangutanan ni Ma'am Pinky nga lisod ba gid kayo? Tinuod gid na ma'am, lisod gid kayo. Kay dili kita sa atong tawhanon nga panan-aw, we are only looking at the lenses of humanity nga wala kita kay balo what is going on around. Wa man ta kabalo unsa ang sa side sa Ginoo ug ang sa side sa yawa kay wa man ta kay balo na tanan. Mao na nga naay mga butang mga higala nga dili ginato ma-explain ma'am. Mabitaw nang sa atong Dili matugkad. Mabitaw nang sa atong kitext, kabantay mo sa atong kitext. Ingon diha, can you search out the deep things of God? Can you find out the limits of the Almighty? Dili kita kabalo unsay rason nganong gituyo na sa Ginoo inana. Di nato na matugkad kay kon matugkad pa nato na dili na siya Ginoo. Ang importante nga nagsasabot nga ang Ginoo mopahamtang gyud siya sa insakto nga pahamtang niya nang umalabot ka panahon. Total wala man po'y pagsulay nga iyang ipadangat sa tao nga dili nila masarangan sumala sa insaan. So, at least nasabtan na nato na nga sa case ni Job mao na ang iyang kahimtang righteous siya pero hitubo na niya. Pero sa laing bahin ang Ginoo mopahamtang abot gid ang pahamtang niya nga mobalos gid siya sa ngayan balusan sumala sa atong binuhatan. Mao na sama na ko na sa pagkasulti pod ma'am nga nganong dinhi pa man ginahitabo ang sala, nganong dili man sa uban nga kalibutan, nganong dinhi unya gaantos ta unya nganong naamong pa man pud ta nga na ko ingon dito nga alaot ang yuta. Tinuod na. Alaot kay dili man ginatanay na timingan nga diri gyud sa ato. Alaot Pero kita. ang balos pod sa Ginoo sa yuta nga nakasala mga higala, grabe pud kaayo ang iyang balos nga panalangin kay ngano man dinhi pod niya ipakanaog ang New Jerusalem ug dinhi siya mo spend og eternity uban ato nga mga nakasala. Amen. Mao na ipaglaom Pastor Gingging sa atong lesson. Diha ta mohawid ana nga paglaom nga luyonin ning tanan bisan tuod do na tay umalabot nga judgment ang kasiguruhan nga mao nga kung naa ka sa side sa Ginoo naa nimo ang kasiguruhan. Mao na nakanindot. Tinuod na paglaom ug kasiguruhan mga higala ug dili man nato ma-explain ang tanang mga butang karon pero sa umalabot mga higala mahimo nato ni nga tin-aw og klaro na sa diha nga ang Ginoo mo pakanaog na sa katapusan nga balos sa sala ug sa mga tawo nga dili matarong. Busa karon mga higala what we have mao ra gid ang paglaom. Ang batunan nato ma'am nga taliwala sa inhustisya, taliwala sa kagulanan o sa mga pag-antos, ato na lang yung iyahat ang atong mata sa pagtuo sa Ginoo mga higala. Kay ang Ginoo, tayo nasayod niya ng atanan, unya, naay paglaom sa unahan. Amen.
Usa mga higala, daghang salamat kayo sa inyong pagsunod nining atong programa. Sa takna sa pagtuon, natapos na ang atong lesson 7 nga summary og nanghinaot mi nga kato nakadala og pangabli sa inyong hunahuna og salabutan. Sa dili pa kita mo tapos dunay usa ka pinasahi nga awit, musical rendition nga giandam ang takna sa pagtuon kanatong tanan. God alone can give you the peace of mind. Open your arms and feel the embrace of the Father. He knows your heart's desire. He hears your fervent prayer. He's the shield for every sorrow and fear. O Diyos sa mga balaan, nagkakaisalamat sa kagayunan nga kami makatuon sa imong pulong. Tabangi ang mga kaigsuonan o mga kahigalaan namo sa kahanginan nga magadugang usab kini sa ilang pagtuo nga magbalahutayon sila sa pag-alagad, luyo sa kadagaya ug sa kaharuhay ining kalibutan. Nagkasalamat sa imong kaayo o pagtubag sa among pag-ampo amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. God alone, an answer to our confusion. He heals the ones and brings relief for every pain. Surely He will listen us if we have a humble heart. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall find rest if we draw nigh to Him. He knows our thoughts and reads our mind. There is none like Him, but God alone. Depend on Him, depend on Him. Put your trust in Him. He is always there. His eyes are on our ways. He determines each of our destiny. We shall Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.